Laom mayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong December 10, kini kiniog. The translation of the righteous living, ang pagsaka sa buhi ng mga matarong. Ang atong teksto makita sa 1 Thessalonians 4.17 We who are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air o kita nga mga buhi pa ng mahabilin, pagasak gawon ng ato sa mga sa panganod uban kanila sa pagsugat sa ginoo diha sa kahanginan. Kapag laom, ang buhi nga mga matarong sa panahon sa ikaduhang pagbalik sa ginoo, mga usap. Sa usa kagutlo sa pagpamilok sa mata. Sa tingog sa Dios gimaya sila. Niining higayuna sila gipanghimo nga wala nay kamatayon ug sa mga balaan gipangsakgaw sa pagsugat sa Ginoo didto sa kahanginan. Ang mga manulunda mitapok sa iyang mga pinili gikan sa upat kasuok sa yuta. Gikan sa usa ka tumoy sa langit ngadto sa pikas tumoy. Ang gagmay nga mga bata gikugo sa balaang mga manulunda o gihatod ngadto sa mga bukton sa ilang mga inahan ang mga higala nga dugay na kaayong manag, na nagbulag tungod sa kamatayon, karon nahiusa na o dili na gayod magkalagyo pa. O kauban sa awit sa kalipay, nagdungan silang pagsaka nga sa siyudad sa Dios. Sa matagkilid sa nga panganod, may mga pakong o ilalom niini, ini na nagtuyok ang mga buhing ligid. O samtang ang karwahe nagsaka, ang mga ligid na nagsinggit. Balaan ang mga pako, samtang kini nagabuklan na nagsinggit. Balaan o ang tanang mga manulunda na nagsinggit. Balaan, balaan, balaan ginoo nga Diyos nga gamhanan. Pag ang natubos na nagsinggit, haleluya, samtang ang karuahe nagasaka padulong sa bagong Jerusalem. Sa wala pa sila misulod sa sudad sa Diyos, ang manuluwas mihatag ngadto sa iyang mga manununod og timaan sa kadaogan og gisuluban sila sa tsapa sa ilang harianong kahimtang ang nagagilak-gilak ng hanay sa katauhan, giporma ngadto sa usa ka hawan nga kwadro atubang sa ilang hari kansang porma milabaw diha sa kagahum ibabaw sa mga balaan og sa mga manulunda ang iyang panagway na gadan ang ngadto kanila nga puno sa gubba sa katibok ang dilim ay hap nga panun sa mga tinubos ang ilang pagtanaw na punting sa Dios ang matag mata na nagsudong sa iyang himaya kansang ang iyang panagway na pagayo pag-ayo labaw kaysa bisan kinsa nga tao o ang iyang forma labaw kaysa mga anak sa Dios Si Jesus ay ang kaugalingong tuong kamot, may sa korona sa maya, ibabaw sa ulo ni ato mga mananaw. Alang sa matag-usa, adunay korona, diin gisulat ang iyang kaugalingong bagungalan, pinadayag 2.17. O og kinoldit, kini og pulong nga pagkabalaan sa ginoo. Sa matag-kamot sa madaogon, gibutang ang palmira og nagasidlak ng alpa o sa gitukar na sa nagamando nga manulonda ang nota, ang matangkamot mitukar sa ilang alpa o sa kahanas o mupaibabaw ang matamis nga musika nga puno sa huni sa pagday. Ang kalipay nga dili masaysay, mitandog sa matag usa ka kasing-kasing, ang matag tingog gibayaw sa mapasalamaton nga pagdayeg. Kaniya nga nahigugma kanato og bihugas kanato gikan sa atong mga sala sa iyang ng dugo ug gihimo kita ng mga hari o mga saserdote ngadto sa Dios o sa iyang amahan. Kaniya ang himaya o pagahom hangtod sa kangturan. Amen. Pinadayag 156, The Great Controversy, pages 645-646. Kapag laong, dili mahulagway ang kalipay nga nagapaabot sa mga matarong o matinod-anon sa Dios ang mga nangamatay nga mga matarong mabuhi sa usalang kapamilok sa mata o sila pagasak gawon kauban sa mga buhi nga matarong padulong sa Diyos, sa sudad sa Dios ang mga gagmay mga bata ay gauli sa mga balaang anghel ngadto sa kamot sa iyang inahan o ang mga naghigal ay magkapamilya maginusa nga dili na makalagyo pa sila pagalidan o lawas nga wala naay kamatayon og pagpatungan sa korona si pag sa himaya og paghatagan sa Alpa aron sa paghatag og awit nga may kahana sa pagdayag sa Dios dakong pasalamat sa mga matarong nga balaan nga sila giluwas sa dugo ni Kristo og himong anak sa Dios dito sa iyang gingharian magampo kita Dios og may gugmao na mong aman sa langit salamat sa kadaogan nga imong gahatag natong mga matinod anon kanimo tabangi kami amahan nga sa imong pagbalik andam kami sa pagsugata kanimo ngadto sa kahanginan. Salamat sa imong dakong hugma kanamo nga pinaagi sa imong dugo kami naugasan sa among mga kasalanan. Sa ngalan ni Hesus. Amen.